tanon. Uy, unsa man yung baligya? Buta sa ko tanon. Ah. Balik ka? Pipalang tawad ko na imong Oh. baligya be. Unsa man ni? Unsa ni? Pako. Ah, tagpila pud na. Iyo palit ka, buta naman ka. Ay nangutana kay kuno kay 20 ang buok sa pako. binuok ang isa. Oh, binuok. Ang pagkamahala po ka na imong baligya. Uy, unsa pagkahalin na mahal man kayo na. Gipaningot man kay kog soroy. Ay na pagag. Kuan? Napay saging. Sa pa ni? Unsa ni? Unsa ni? Kani? Bangka. Ah, nangka. Dayon kani unsa man ni? Saging. Ngutang. Dili kani. Bungod. Tagpila po na imong bungon. 100. Ah, pagkamahala po kayo ng 100 man po na imong. Kapoy kay kat-kat day. Kapoy kay kat-kat sa tumoy kana ko kuha ni. Ya kana imong nangka, pila man na imong nangka? Di kini. Oh. Amay ay mo hani kay dako kang gamay. Kanang gamay-gamay, pila man na? 15. Ha, bali po kamahala ng 1.5. Puti ka po ya kay kat-kat day. Kapaligot kong kat-kat gilamigas pa kong itlog kat-kat sa babaw. Kanang isa, pila man ang isa kana nang kauban? 3,000. Na ikaw nalikaon ana. Eh Sir, dako kayo ni day. ikaw nalikaon ana sir pati man ng mahala. So pag utan ana. Mahal man kayo, yayay man kayo. Kato. Kasi katong green. Unsa man to? Kana? Katong green. Ayaw na mo pagkaon og dili mo palit. Kanang green. Eh? Ang gini? O kana pila man na? 2,500. Na unsa pa pagkamahala po kayo. Mura pug hinog, hilaw ra ba kayo? Lami kini kay vitamins ni. Sagol sa manok, lami kini sa mut na kanang nanganak ka. Mapagatas ni day, mahalo ni day. Muling tag 2,500 ni. Bahali po kamahala. Madawa na tanawa. Wa pagani nakakuha ning gatas na. Ikaw ani kung kaong ka ani bago ka na magatasan jud gani. Muling mahal kay 2,500 ni. Oh, pagkamahala po kaayo na oy. Kani saging nimo. Pila man na imong saging? Gini? Kanang saging. Pila man saging? Gini? Pila man na? 1,000 ni day. Ano unsa ba nang Pagkasaging day. pagkamahala pa po kaayo nang babaligyan nimo tagpila man buok ni anak kung 1,000 man day na. Dagko kay ni lusot. Tanawa dyan. Mao lang tag 1,000 ang palit anak. Unsa mo palit ka? Dili kay mulakaw ko. Palit ka? Dili ko palit anak. Bali pagkamahal. Ikaw nalikaon anak. Di ka palit? Dili kong palit. Bahala ka diha. Ikaw rin madato anak. Palit ka dili. Dili kong palit ba? Sige ka pa kung tanan, di mo kang palit. Unsa mo ka di kang palit? Dili kong palit oy. Lakaw na dito. Sa tanan ka karon di kang palit. Palit ba palit? Hoy, lakaw na dito. Dili ko lagi mong palit na imong bali pagkamahal na imong baligya. Palit ba? Hindi unsa man ni si sir oy. Lakaw na dito sir. Palit ba palit? Unsa mo ka di kang palit? Hala sir, lakaw na dito sir. Ato na sa laing balay sir. Ganang mo sunod pa man kanak ko sir. Teka pa man kaing balay-balay diha sir. Ano sige mo ka putanan di kang palit? Wala kalain ba ni sir? Lakaw na dito sir. Di kang palit. Palit ba palit? Hala sir, naunsa biya ka sir. Oy, mamugos man ka sir. Dili ko mo ayon na presyo na imong baligya sir. Palit. Pwede ka mahala sir. Palit. Di ka mo palit. Palit ba palit? Ilagi ko mo palit sir. Sige pangutana di kang palit. Utro ay pangutana di kang palit ha?